Mabuwag ba ang kaminyoon kon ang imong asawa adis-adis, panalitan kadaghanan na rehab ang imong asawa, balik yun gihapon og adis-adis, mangita gihapon sa utot sa demonyo, igabot nimo sa balay, walinungag kang imong asawa nagpatsisyon. Unsa imong buhaton? Og di na gani magwanta, suma pa sa Article 55 sa The Family Code. Ang partner o ang kapikas nga adis-adis mahimong basihanan sa legal separation. Di pa mabugto ang kaminyoon. Buwagon lang mo sa hukmanan sa pagpuyo, bahinon inyong butang, bahinon sab ang mga anak. Kana maoy epekto apan dili pagyud mabugto ang kaminyoon tungod lang sa katarungan nga ang imong asawa adis-adis. Mao pud nay mahitabo ninyong mga asawa kung ang inyong bana adis-adis. Kutob ra gyud sa gitawag og legal separation.